Mismo ang Department of Trade and Industry kung DTI Davao Oriental ang nanguna sa pag-abli sa Coconut Negosyo Festival 2025 sa probinsya nga gipahigayon sa usa ka hotel sa Mati City adlong Huwebes, Nobyembre 27. Giila ang dakong papel sa lubi sa negosyo, kultura ug panginabuhian sa Davao Oriental. Negosyo ug inobasyon sa lubi kaugmaon sa industriya ang tema karong tuiga. Nakahiusa mga mag-uuma og lubi, MSMEs, youth innovators, artisans ug mga kauban nga ahensya aron ipasundayag ang daghang oportunidad sa industriya sa lubi. Suportado sa probinsyal ng gobyerno ang coconut-based livelihood ug local innovation. Suportado sab sa lokal nga gobyerno sa Mati ang industriya sa lubi nga nagpalig-on sa panginabuhian sa komunidad. Sa unang adlaw, dunay mga demonstration o exhibit nga nagpakita sa kahugot ug kahanas sa mga taga Davao Oriental sa pagpalambo sa industriya sa lubi. Sama sa giinang sang Alima Technology Demonstration, Coco Food Techno Demo, Wearables Artisan Weaving Demonstration ug uban pa. Gipasundayag sab sa nagkadayang LGU ang ilang kaugalingong lubi sa exhibit nga giapwilan sa GovGen, Katiel, Buston, Caraga, Lupon, San Isidro, Baganga ug Mati City. Lakip sa giatangan ang Rapid Growth Project Session alang sa Youth Champion ug ang Rampa Oriental Runway Showcase nga magpakita sa wearables, homestyle innovations ug mga produkto nga ginama gikan sa lubi. Gipakita sa probinsya sa Davao Oriental pinagi sa Coconut Negosyo Festival 2025 ang padayon nga kalampusan sa coconut industry diin gipamatud-an nga ang Tree of Life padayon maghatag og paglaom, oportunidad ug kabaguhan sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.